Okay. Okay mga igsoon, maayong hapon mga igsoon. Nausap ta karon karon pa ta kabalik sa atong live dinhi sa atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya niya gapon yung ubos nga lagad si Brad G. Carlo Badinas nga mga labi na gatong mga suki natong tigsunod sa atong mga artikulo, mga post nato mga ipang-post nato nga mga pagtulunan sa atong simbahan. Bahin sa mga doktrina sa atong simbahan. Kung doon na mo yung mga kalibog, okay ra kayo mga utana mo, bahin sa atong pagtuo, mga doktrina sa atong simbahan. Kung doon na mo yung mga kalibog, ipangutana na mga igsoon, kay ato ng sulayan o tubag, Unya, sa gihapon, maguban-uban ta sa pipila lang ka oras mga igsoon, kay igo ra man ta gipakuan ni atong higala dinhi. Unya, dinhi sa atong programa mga igsoon, bisag Katoliko dili Katoliko sa gihapon maguban-uban ta sa mga pangutana, mga interactors, pwede mo makakuan ni atong higala dinhi. Unya sa dinhi sa atong paghisgutan mga igsoon, bisag Katoliko dili Katoliko sa gihapon nahitabo daw gabi sa debate nilang Yolando interactors alarsi mo makakuan ni atong higala dinhi. Kini si Brad Yolando kauban ni nato sa dinhi sa atong paghisgutan mga igsoon sa Katoliko ay sa kauban ni gihapon nahitabo daw gabi sa debate nilang Yolando sa negatibo sa imong tema mga igsoon higala dinhi. Tali si Brad Yolando kauban ni nato sa Julius Traya usa ka church Christ kauban ni sa daw gabi sa Balenciaga sa negatibo si Julius Traya mga igsoon. Tali usa ka dili sa Julius Traya hatag siya sa katima mga igsoon sa hibatihan nilang Balenciaga alarsi negatibo si Julius sa iyang tema mga igsoon nga iyang pamatinis Julius Traya nga kanang hudas mapuno sila mga igsoon sa hibatihan nga ang nilang Balenciaga alarsi negatibo si Julius sa iyang tema mga igsoon nga iyang pamatinis Julius sa mga igsoon nga kanang hudas mapuno sila mga igsoon mga hibatihan nga ang nilang Balenciaga katawan siya ay nanaulibo negatibo negatibo misupak niini kay matud pa sa atong kauban mga igsoon nga dili mahimo nga si Ginoong Hesukristo maoy miluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Kay tungod kay iyang argumento sa atong kauban kay wala pa man kunoy Kristo nga nagpakatawo mga igsoon, sakto pud, sakto pud mga higala. Unya ato ning basahon sa usa sa teksto nga gigamit sa atong higala nga si Julius Traya. Kung naminaw ron siya Brad Julius, kung naminaw ka Julius, lupog lang kung sakit, lupog lang diha, pangupot lang sa imong lingkuranan ron diha Julius, kay do na magyumi mabasa Brad Julius, do na mi mabasa, do na mi teksto mabasa litra por litra gyud nga si Yahweh, ang amahan gayud maoy nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa kaulipon sa Ehipto. Matud pa nimo si Ginoong Hesus. Unya doon na kay duha ka teksto nga gisite, nakakita man ko sa imong post mga higalang Julius Traya. Duha ka teksto imong gisite. Usa sa imong gisite Judas 1:5. Ato ning basahon sa Judas 1:5, Imo ra ba ning teksto? Ato ning basahon kung doon na bagyoy mabasa nga si Ginoong Hesus maoy nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ato ning basahon mga higala. Judas 1:5 unsay ginaingon dinhi? Bisan nahibaluan ninyo nga kining tanan pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa kahulian milaglag niadtong wala mutuo. Tanawa ra mga higala, asa man dinhi sa iyang teksto mga higala nga si Ginoong Hesus mo'y niluwas sa katawhan sa Israel. Ang mabasa diri mga igsoon ang Ginoo nga miluwas. Gingon diri ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel
gikan sa yuta sa Ehipto. Ginoo'y nakasuwat pero wa kay mabasa sa teksto nga imong gisayt nga si Ginoong Hesus mo'y nagluwas. Tingalig ang imong pagsabot ani kay Ginoo man si Kristo brad. Siya gyud ni mga higala ti man dili man tanang Ginoo Kristo, no? Di man tanang Ginoo Kristo. Ino nang atong Ginoo Kristo, pero dili tanang Ginoo Kristo, no? Mga igsoon kining mga bagong nisunod na to unya ra nato i-great, no? Ikahuman ning atong topic ro mga higala. Balikon ko mga igsoon. Nga giingon dinhi mga higala nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto. Awa gyud kay nabasa diri Brad Julius Traya nga si Ginoong Hesus mooy si Kristo mooy niluwas sa katawhan sa Israel. Wa gyud kay mabasa diri. Ang mabasa diri ang Ginoo nga nagluwas. Tingali ari ka mulusot ba? Di Ginoo si Kristo Brad Carlo. Ginoo pero dili tanang Ginoo Kristo. Tiba balikon na to kay tingalig mangutana ni siya. Kana ding si Kristo di na Ginoo. Tubag na ang atong Ginoo si Kristo Ginoo, pero dili tanang Ginoo Kristo. Kay daghamang Ginoo mga igsoon, no? Daghamang Ginoo. Unya ako ning mapamatud-an mga igsoon nga kining Ginoo nga gisgutan sa teksto ni Brad Julius, way lain maog yun ni ang God the Father. Mao ni si Yahweh. Wanay laing Ginoo nga gipasabot dinhi, no? Doon na gyud koy mabasa litra por litra Brad Julius Traya nga kining Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel, dili jud ni si Hesus. Kay wa man kay mabasa ni Hesus. Ako gyud ning mabasa mga igsoon, tataod. Litra por litra gyud nga walay laing Ginoo nga nagluwas dinhi, mao si Yahweh mga higala. Kumingon gani ka si Yahweh sa laing hubad, Jehovah o God the Father mga igsoon. Balikon ko mga igsoon, usa sa teksto nga gigamit ni Brad Julius Traya, Judas 1:5. Ato ding gipaabot ni mong teksto. Atong gibasa, wa gyud tay mabasa nga si Hesus mo'y miluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto. Wa kay mabasa. Ang mabasa ra diri Ginoo. Unya unsa pay laing teksto niya mga igsoon nga gigamit? Exodo 3:14, no? Ato kuno ning basahon mga higala, no? Kay tingalig makaigo siya diri tapita, Exodo 3:14. Ato ning basahon Brad Julius Traya, kini ato dili man ni siya pagpangigo, no? Dili man ni pagpangigo ning ato dili ni kuani panaot kun dili comparative study lang mga igsoon, no? Biblia man sa ilang gigamit, Biblia man sa atong gigamit. Ang ato lang itun-an, no? Ato lang ikumpara kung kinsa joy nagsulti jud og tinuod. Okay, atong basahon mga igsoon ang Exodo 3:14, no? Unsay ginaingon dinhi? Mao man iyang teksto. Si Moses miingon sa Dios, kung atuon ko ang mga Israelita o giingnan sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, og mangutana sila kanako unsa may iyanganan, unsa may akong itubag kanila. Ang Dios miingon ka Moses, ako mao ako, ingna ang mga Israelita. Siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako mao'y nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon usab ang Dios, kini ang gisulti sa mga Israelita, si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan. Tanawa ra sa teksto nga iyang gigamit, Exodo 3:14, dili referido ni Hesus, referido ni Yahweh. Tanawa tiwasa ang bersikulo 15 mga igsoon. Nag-ingon din si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan. Muingon gani kag Yahweh mga igsoon, si Hesus din na, si Kristo din na, dili God the Father na. Muingon gani kag Yahweh, Jehovah o Amahan. Sa ato pa Brad Julius Traya nga kining teksto nga imong gigamit, Exodo 3:14 nga imo ni gigamit ning teksto aron pagpamatuod nga si Kristo maoy miluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagulipon sa Ehipto. Dili ni magamit nimo ngadto ni Hesus. Kay balikon ko, kay kining teksto mga igsoon nagisgot ni bahi ni Yahweh. Balikon ako Unya mingon usab ang Dios, kini ang gisulti sa mga Israelita, si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan. Si Yahweh malagi mga higala.
Klaro kay mga igsoon, si Yahweh man ang hisgutan. Mingon ka kay Yahweh sa ato pa God the Father na. Dili na si Kristo, no? Sa ato pa di mga igsoon, sa duha ka teksto nga gigamit ni Brad Julio Estrella, wa jud tay nabasa litra por litra nga si Hesus maoy miluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Wa jud tay nabasa ana mga higala. Mao na mga igsoon kay wa man tay nabasa. Okay, ato ning tubagon, no? Unsa man joy baruganan sa atong simbahan ini, no? Kinsa man joy miluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ato ning klarohon kinsa man joy miluwas, si Hesus ba o si Yahweh ba nga mao ang God the Father? Atong basahon ang Exodo mga igsoon. Exodo atong basahon. Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa unahan mga igsoon. Atong basahon na. Unsa gingon sa Exodo 20? Ang Dios misulti mao kini iyang gingon. Ako ang Ginoo nga si Yahweh nga nagkuha og nagluwas kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Sa ato pa di mga igsoon, tin-aw klaro og tataw mga igsoon nga sa teksto nga atong gibasa sa Exodo 21, Exodo kapitulo 20 bersikulo 1, ang giingon dinhi, ang Dios misulti og mao kini ang iyang gingon, ako si Yahweh nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Ako ang Dios nga si Yahweh mo nagluwas kaninyo. Klaro kay mga higala nga ang mabasa din nato sa Biblia, si Yahweh nga Dios maoy miluwas. Maoy miluwas sa katawhan sa Ehipto mga igsoon. Sa ato pa di mga igsoon, klaro, tinaw pa ni sa tubig sa butong, no? Tinaw pa ni sa tubig sa butong mga higala. Unsay gingon dinhi? Ako ang Dios nga si Yahweh maoy nagluwas kaninyo. Sa ato pa si Yahweh mo'y nagingon nga si Yahweh ang God the Father mo'y nagluwas sa atong mga katigulangan kaniadto nga naulipon sila sa Ehipto. Unya diri sa teksto nga akong gibasa, doon na ba'y mabasa ang Hesus diha? Wa gyud. Wa gyud kay mabasa ang Hesus diri mga higala. Mao na ang atong igsuon nga si Julio Estrella nasipyat, di lang kay nasipyat, nasayop gyud sa iyang pag-ingon nga si Hesus kuno maoy nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagulipon sa Ehipto. Nasayop si Julio Estrella na mga higala. Kay tungod kay wala gyud tay mabasa nga si Hesus maoy nagluwas sa katawhan sa Israel. Ang atong mabasa mga igsuon nga si Yahweh God the Father maoy galuwas sa katawhan sa Ehipto. Sa ato pa balikon nato mga igsuon. Kini ding Judas 1:5 nga iyang gibasa nga ang Ginoo mo'y nagluwas sa katawhan sa Israel. Kana di nga Ginoo dili din na si Hesus kundi si Yahweh. God the Father maog yun ang gipasabot diha nga Ginoo. Sa ato pa kanang Ginoo Brad Julio Estrella nga mooy nagluwas sa katawhan sa Israel dili si Hesus. Kay tungod kay ato namang dieng nabasa sa Exodo 20 mauman si Yahweh mga higala. Si Yahweh gyud mo'y miangkon nga siya ako ang Dios maoy nagluwas kaninyo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Sa ato pa si Yahweh gyud maoy miluwas sa atong mga katigulangan kaniadto sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Nagihimo silang sulugoon ni Paraon didto pila ka mga 40 years, no? 40 years na ulipon sila sa Ehipto. Gihimo silang sulugoon ni Paraon. Sa ato pa di mga igsoon tin-aw klaro, no? Tataw nga dili jud ay si Hesus maoy nagluwas mga higala. Mao na nga ikaw Brad Julio Estrella sa imong tema wa jud ka kapabarog, no? Wa jud ka pamatuod. Mao na nga gi-cross-examine ka sa atong kauban nga si Brad Yolando nga akong i-challenge nimo. Doon na kabay mabasa sa teksto
Sa Judas 1:5 nga si Jesus mo'y galuwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagulipon sa Ehipto, wa gyud kay nabasa. Ha? Sa Exodo kapitulo 3, bersikulo 13 ngadto sa 14, imo ning teksto, gipangutana ka sa atong kauban, sa among kauban, duna ka ba'y mabasa? Gi-cross-examine ka sa atong kauban, ka ba'y mabasa nga si Kristo mo'y nagluwas sa katawhan sa Ehipto? Wa gyapon kay nabasa. Sa duha nimo ka teksto, Brad Julius Traya, wa gyud kay nabasa. Pero kami, usa pa lang gani ka teksto, usa pa lang kapudyot sa teksto mga higala. Ato nang napamatud-an nga si Yahweh, God the Father, maugyoy nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto mga higala. Mao na mga igsoon nga sa atong mga suking tigpaminaw nga pagbantay-bantay gyud ta sa atong kauban, magbantay-bantay ta ning aduna kabay mabasa ining kaatbang sa mga laing reliyon, no? Magbantay-bantay ta kay mogamit ra ba ni sila Biblia, no? Magkutlo-kutlo dayon og teksto, no? Aron ipatuo sad ninyo ba nga sila nagsultig tinuod. Pero usaon lagi pagsulti nila tinuod nga naa man na sila sa bakak nga iglesia, naa man sila sa bakak nga simbahan. Kay balikon ko basta naa gani di man mga igsoon, kung duna naa gani ka sa bakak nga reliyon, di gyud ko mutuo nga magsulti kag tinuod pud nga pagtulunan. Naa gani ka sa bakak nga reliyon ay gyud pagtuo nga ang imong gisulti ka matuoran kay ang bakak nga reliyon. Bakak sa imong iwali, matakdan sa ka sa imong bakak nga reliyon. Ha? Aritas Principios Biblia, arita ni Job 14:4. Dili ka makakuha og limpyo nga tubig gikan sa hugaw. Example na ba? Mato pang Job 14:4, dili ka makakuha og limpyo gikan sa hugaw. Sa ato pa mga igsoon, kung tubig nga hugaw inikuha nimo na di gyud na limpyo. Di gyud na pwede nga mo resulta naglimpyo inikuha nimo ng hugaw nga tubig. Kay hugaw man ang tubig, inikuha po nimo sa tubig, hugaw po na. Kaya nga naman, hugaw man ang tubig nga imong gikuhaan. Ingon ana usab na mga higala. Kung naa gani ka sa hugaw og sayop nga reliyon, sayop nga iglesia, ang imong iwali sayop gyud na. Di gyud na mahimo nga naa ka sa sayop nga reliyon nga imong iwali ka matuoran. Di gyud na mahimo. Mao na nga magbantay-bantay ta nining atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Nga magamit-gamit ni silang Biblia aron kuno ipatuo sa atong mga kaigsuonang Katoliko nga mga inosente. Pero di mga igsuon, ang tumongra din nila dili di aron ka dadon sa tinuod, kundili aron dadon ka sa sayop nga mga pagtulunan mga igsuon. Mao na sama pananglit sa atong igsuon nga iyang gi pamatud-an nga si Kristo kuno mo'y nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pero himan-himan di ay gibasa natong Exodo 20. Gikan Dios baba ni Yahweh mga igsoon. Gikan sa baba sa God the Father, siya jud mismo mo imiluwas. Sa ato pa di mga igsoon, kini diay Ginoo nga gisgutan sa Judas 1:5, dili diay si Jesus, kundi si Yahweh mga igsoon. Base sa atong nabasa. Mao na mga igsoon nga kana lang no sa usa lang ka teksto mga igsoon. Ato nagyud diay napamatud-an nga si Yahweh gyud mao gyud nagluwas sa katawhan sa Ehipto. No? Mao na Brad Lando, salamat, congrats sa imong debate paghapon. Unya usa sa atong hisgutan ron nga tema mga igsoon, bahin niining giwali sa mga kaigsuonan natong Sabadista. Aray sa ta Sabadista nga ilang gipasangil, ilang ipahid nga ang ato kunong mga pari mga maglalapas sa sugo. Ang ato kunong mga pari mooy naglapas sa ato kasuguan. Naarabay pari diring naminaos, Father Dudong. Gipasangin lang mo sa Sabadista nga kamo kunoy naglapas sa sugo. Ila din ning gamiton ang Ezekiel 22:26. Unsay gingon sa Ezekiel 22:26? Mo ning gamiton sa mga laing reliyon sa mga Sabadista. Nga kunong atong mga pari, ang ato kunong mga pari, mga masinupakon sa kasuguan, kay wa kuno magtudlo sa kasuguan. Gilapas nila ang kasuguan, matud pa sa mga Sabadista, nga ang ato kunong mga paring Katoliko naglapas sa kasuguan. Ilang teksto, Ezekiel 22:26. Unsay gingon dinhi? Ilan ning teksto ato ning basaw na? Unsay gingon dinhi?
Gisupak sa mga pari. O nara ba di pari o? Ha? Nara di ba yung mga pari? Gisupak sa mga pari ang akong balaod. O gipasipadan ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan ug dili balaan. Ang hinlo ug ang mga dili hinlo. Ug wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw igpapahulay sa ingon nga paagi. Wala ako okay, magninitingog. Okay mga igsoon, balikon ta mga higala no nga unsay gingon sa Ezekiel 22:26, teksto nis mga sabadista. Gisupak sa mga pari ang akong balaod. Nga naman kay wala say na mo tingog. Okay mga igsoon no? Okay mga igsoon nga usa ni silang gigamit mga igsoon nga ang ato kunong mga pari mga igsoon nagsupak sa balaod kay wala kuno magtuman sa adlaw igpapahulay. Kay inay unta nga ang itudlo di sa pari nga ang Sabado mao adlaw ipapahulay, ang gitudlo kuno sa pari Domingo mao nga adlaw ipapahulay. Mo na nga miingon ng mga sabadista ang inyong mga paring Katoliko supakiro sa balaod sa Ginoo. Kay tungod kay wala daw itudlo ang tinuod nga kasuguan. Unsa ding tinuod nga kasuguan? Sabado mao adlaw ipapahulay. Nya wa kuno na itudlo sa atong mga kaparian. Okay mga igsoon no, namo din ipakpa. Nya mao na ilang argumento. Nya ikaduha nga ang ato kuno mga pari wala magtuman sa kasuguan tungod kay wala itudlo ang mahinlo o dili hinlo. Unsa may gipasabot kuno sa mga sabadista ni nga ang ato kuno mga pari wala itudlo nga dunay hinlo dunay dili hinlo, dunay mga pagkaong hugaw dunay poy pagkaong dili hugaw. Ha ang wa kuno na itudlo sa mga pari nga ang baboy hugaw man daw na wa man kuno na itudlo sa pari. Ang gitudlo kuno sa tong mga pari ala tao mo baboy wa na ibawal. Matod pas mga sabadista masinupakon kuno ang atong mga pari. Unsa pa mga higala? Bahin sa pagkaon no o bahin sa adlaw ipapahulay. Niya ato ning tabagon mga igsoon no, ato ning tabagon. Tinuod ba nga kining naa sa Ezekiel 22:26 mapahid ni sa mga pari sa Katoliko? Tubag dili. Kaya nga naman, kay sa panahon sa Ezekiel wala pay paring Katoliko mga higala. Sa Ezekiel 22:26 wala pay paring Katoliko ana mga igsoon. Nagto pagkasulti nga kini ding pari nga gisgutan sa Ezekiel 22:26 mga pari ini sa Judaismo, pari ini sa mga Hudyo. Lakto pagkasulti nga kining mga paria mga igsoon nga gisgutan sa Ezekiel 22:26 nga masinupakon sa kasuguan mao ni ang mga pari kaniadto sa Daang Testamento, mga pari sa mga Hudyo. Dili ni mga paring Katoliko kay tungod kay wala pay Katolikong pari panahon ni Ezekiel. Wala pay pari panahon sa Daang Testamento, wala pay pari nga Katoliko sa Daang Testamento. Ha, lakto pagkasulti mga igsoon nga pasangil ra din ni kutob ni ilaha mga igsoon. No, pasangil ra ni kutob ilaha. Butang-butang ra ni ilaha mga igsoon nga mga paring Katoliko kuno mo naiguan ni. Hinuon mga igsoon, balikon ko kining Ezekiel 22:26 nga dunay pari nga masinupakon sa kasuguan, dili ni mga paring Katoliko. Kay balikon ko kay panahon sa Daang Testamento wala pay pari nga Katoliko ani higayon na mga igsoon. Lakto pagkasulti nga ang atong kaigsuonan nga mga sabadista nasayop sila sa pagpahid, no, pagbutang-butang sa atong mga kaparian ani. Mga igsoon, sa Malakias 2:7 ang Ginoo gyud mimiingon
nga kung doon na mo'y mga kalibog, doon na mo'y mga pangutana, adtuan ninyo ang pari. Pari gyud mo'y gisugo. Adtuan ninyo ang pari. Kay diha sa mga baba sa mga pari, anaa kanila ang kamatuoran ug magsulti sila sa tinuod. Ako ang Ginoo nga nag-ingon ini. Ginoo gyud nag-ingon. Unsa gingon sa Ginoo? Kung doon na mo'y mga pangutana, mga kalibog bahin sa mga pagtulunan, adtuan ninyo ang mga pari. Kay pinaagi sa mga pari, anaa kanila ang kamatuoran. Pari mo giingon sa atong Ginoo. Wala mo ingon ang Ginoo nga kung doon na mo'y kalibog, adtua ang mga pastor. Wa gyud. Pari mo gisgutan. Asam basa? Naa sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Ato ning basahon mga igsoon. Kay bintaha man gyud ning ato ning basahon. Kay kung ato maguning saguhon, ingon ra ning mga katbang nato. Kapitulo laway bersikulo ba ra ni Brad Carlo. Di kapitulo laway bersikulo ba ning ato ay. Naa gyud ni teksto, no? Ato basahon na sa Malakias 2:7. Atong ablihon ang Malakias 2:7. Unsay gingon sa Malakias 2:7? No? Giingon dinhi, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam, mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakigsayod bahin sa akong kabubuton, kay sila mauman ang akong mga sinugo, ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon ini. Klaro kayo mga igsuon nga ang Ginoo gyud may niingon nga kung doon na mo'y mga pangutana og mga kanang mga kalibog, adtuan ninyo ang mga pari. Kay ang mga pari mao'y magsulti sa kamatuoran, kay sila sinugo sa labing gamahanang Dios. Klaro kay mga igsoon. Sa Malakias 2:7 nga ang Ginoo gyud nag-ingon nga adtua ang mga pari mga igsoon. Unya wa gyud moingon nga adtua ang mga pastor, kundili pari mga igsoon. Busa kaniadto pag jud na mga igsoon, sa daang tugon pag jud na mga higala nga kaniadto ang katawhan sa Israel, gisugo jud sa Dios nga kung duna mo'y mga pangutana, mga kalibog bahin sa mga pagtulunan, adtuan ninyo ang mga pari. Adtuag jud ninyo mga pari. Kinsay gaingon ana? Kinsay gasulti? Ang Dios mismo. Dili ako mga higala. Unya moingon dinhi nga atong mga kaigsuon ng mga Sabadista. Dili man na paring Katoliko, Brad Carlo. Dili man na paring Katoliko. Kay nga naman, kay wa man kuno'y mabasang paring Katoliko diha. Di man kuno na paring Katoliko kay pari man sa kuno na sa Hudyo. Di ang punto lang nato ani mga higala nga pari gyud ang giingon Dios sa atong Ginoo. Magkatoliko man ni o dili katoliko nga pari, basta ang punto dinhi pari gyud mo igisgutan nga ang gingon Dios sa atong Ginoo, Ginoong Dios, adtuan ninyo ang pari. Kay sila akong mga sinugo, di man kana. Unsa dining mga pari? Mga sinugo sa atong Ginoo. Mao na adto jud nila kay sinugo man sila sa atong Ginoo. Mao na mga higala, ditaan ang mga pastor, kaya ang mga pastor mga igsoon, mga pastor, labi na mga pastor kang panahon na na sila sa bakak nga reliyon. Nya ato di ka mangutana sa bakak, tubagon tas binakakod. Muna ato jud ka sa tinuod, aron tubagon ta sa tinuod mga igsoon. Muna mga higala, unya sa di pa ta magpadayon mga igsoon, ato sa ning greetings mga higala no sa atong mga kaubanan nga namati karon. Greetings ato ni Sister Marilyn no, Bakarisas. God bless, Brad Carlo. Okay, salamat sister. Unya padayon ka punta sa atong online Bible study ha sa Lourdes. Padayon ka punta. Unya gikan ni Julius Ryan Lawas o kumbati Brad Carlo. Salamat Brad Julius Ryan Lawas. Og labi na gayon ni Father Dudong no. Mayong hapon kanimo Father Dudong no. Unya uban pa sa og labi na ni kini atong kauban ay kini atong suki sa tubag-tubag no. Nals walay tin-aw lubog na pagtuo. Tanawara wala kuno'y tin-aw lubog kuno nga pagtuo. Kung doon na may lubog Brad Nals, unaw na radyo na may lubog no. Di yun yung atong programa, kaya ang atong programa katin-awan man sa pagtuo. Tin-aw gyud. Kung ingong kag lubog imo ra ng pagtuo mo'y lubog no. Unahuna ra na nimo mo'y lubog.
no? Ikara may nakapalubog nining akong programa, no? Kaya ang programa nako katin-awan sa pagtuo. Okay, Makong Mangyaw, maayong hapon kanimo Brad Carlo, oy maayong hapon kanimo Brad Makong Mangyaw. Greet ikaw niya sa atong programa ha, karong alas 7 sa gabi magnatay programa. Kauban nato si Brad Sok Fernandez no sa tulmanon nga katin-awan sa pagtuong Katoliko. Alas 7 mga igsoon. Mabati ninyo sa DYRF no, Radio Puwersa. Okay. Unya, pwede mo makapasupot og pangutana mga igsoon no, diri sa comment no. Pwede mo makapasupot og pangutana, makatoliko dili katoliko, pwede mo makapasupot og pangutana. Kay kung doon na mo mga pangutana, ato dyan ang sulayag tubag no, kay ang tubag nato dili gikan sa tong una, kun dili gikan sa Biblia o sa panudlo simbahan. No, by the way, kini si Brad Makong Mangyaw, kanhi maning pastor no, pastor sa mga youth sa Victory Chapel. Usani siya pastor sa Victory Chapel, pero mibalik jud siya sa Katoliko. Kay pagkadungog lang sa atong programa sa Ditos Bista, katong naapatas Bista Radio Brazil ron. Naaptay programa sa Bista Radio matag Sabado, samtang naani siya sa Pikas Nasod. Pastor ni sa Victory Chapel. Nakapaminaw siya sa programa, unya ang among gisgutan ato bahin man to ni Mama Mary. No? Unya pagkabaw di siya nga inana di ay biblical din ang atong pagdaig, pagpasidungog sa atong mahal na Birhen Maria, nakaunahuna siya nga mabalik siya sa Katoliko. Kaya ang tanan ding naa sa rosaryo, tanang pagdaig nato sa Holy Rosary naa jud sa Biblia. Unya samtang ang ilaha, samtang pastor pa ni siya sa Victory Chapel, wala man sila magpasidungog ni Mama Mary. Kay para nila si Mama Mary ordinaryo ra man kuno ng babae. No? Kay para nila si Mama Mary gihimo ra kuno ng sudlanan. Sudlanan ra na nya pag humag kuno panganak, dihang gidako na si Kristo, wala na kuno na ibili nila si Mama Mary. Wala na kuno na ibili kay sudlanan ra man kuno na. Para nila si Mama Mary gihimo ra kuno ng taytayan nga matao si Kristo. Pero dili kuno jud na importante, kun dili gihimo lang ng siyang kasangkapan. Tanawa ra unsa jud na happy na mading birthday ni Mama Mary sister no? September 8 day kapistahan sa atong mahal na Birhen Maria. Magdasog yung tao diha sa Lindugon si Mala, no? Mao man ang ilang kapistahan siguro diha. September 8. Pero wa sila masayod mga igsoon nga bisag sudlanan na importante kay na. Bisag sudlanan na sama aning baso, sudlanan na sa tubig, di na importanteng baso. Importante kay nang baso kay bisag sudlanan ra na. Sama ana pagpalit kuno pagkaon way sudlanan tan-awon ta mo palit baka na. Bisag sudlanan ra na siya, importante gyapon kay na. Example, palit barong ka og munggos. Ay kuno na isod og plato. Sige, bita na sa imong kamot, pwede ba na? Di jud na pwede. Kay bisag plastic na sudlanan na sa munggos mga igsoon, importante gyapon kay na bisag sudlanan ra na. Bisan pa si Mama Mary himong sudlanan ni Kristo, ayaw gunaw na nga dili na importante. Importante hinon kay na. Kay ang sudlanan amo sige. Ayun naka-record na. Okay, sige. Himo siya sudlanan kay Sige. importante kay Ugod. Limanta gitawag siya og City Sipinsya. Ano sa ng City Sipinsya? Seat of Wisdom. Si Mama Mary gihimo siyang lingkuranan sa kinaadman. Insa ng kinaadman? Mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang kaalam nga mao si Kristo didto gyud na milingkod, didto gyud mipuyo sa atong mahal na Birhen Maria. Unya unsa pa? Si Kristo nga puno sa grasya didto mipuyo sa atong mahal na Birhen Maria sulod sa siyam ka bulan. Ang liman ka, imagino nimo ang puno sa grasya didto mipuyo ni Mama Mary sa siyam ka bulan. Nya unsa may resulta sa sudlanan? Puno pod sa grasya. Kay ngano man, kay si Kristo nga puno sa grasya didto misud ni Mama Mary. Therefore si Mama Mary mga igsoon mabungbongga pod kaayo sa grasya. Mo na nga si Mama Mary mga igsoon puno pod siya sa grasya. Unya tungod sa iyang pagkapuno sa grasya mga igsoon, mo na nangayo ta niya og grasya. Kaya nga pirti mang punuan niya taon sa grasya mga higala. Like for example, kanang inyong balay, kanang inyong drum, kanang inyong baldi, puno na sa tubig. Tungod sa kapuno sa tubig, daghan kay mga tao, mangayo og tubig. Tungod niya inyong mga silingan, inyong silingan baron wa kayo tubig, inyong drum, inyong barong baldi, puno sa tubig. Tungod sa kapuno, daghan jud kayong mangayo. Ingon ana usab ang atong mahal na Birhen Maria, tungod sa kapuno ni Mama Mary sa grasya, nangayo ta sa iyang tabang, nangayo ta. Nya, sayop ba na
nga magpasidungog ta sa atong mahal na Birhen Maria? Sayo pa din na nga atong himayaon ug atong pasidunggan ang atong mahal na Birhen Maria? Ang tubag dili kay na may mabasa sa Proverbio 31, 30 ngadto 31. Unsay mabasa nato sa Proverbs chapter 31 verse 30 to 31. Unsay giingon? Ang mga babay nga may kahadlok, ang mga babay nga nagtuman sa kasuguan, takos gayud pasidunggan, takos sa himaya, liman kana mga higala. Ang mabasa di ay sa Proverbio 31, ang babay di nga may kahadlok, ang babay nga nagtuman sa kasuguan, takos di sa pagpasidungog. Sa to pa di mga igsuon, nga kiniding babay nga nagtuman sa kasuguan, babay nga nagtuman sa mga may kahadlok sa Ginoo, takos di na sa pagpasidungog. Mao na gibuhat na mo ni Mama Mary mga higala, mga suking tigpaminaw nga mga suking tigsunod kanato nga si Mama Mary gipasidunggan sa simbahan Katoliko. Kay tungod sa Proverbio 31 nga kung ang kinsa tong babay nga may kahadlok sa Dios, babay nga nagtuman sa kabalauran sa Dios, takos na sa pagdayeg. Takos day daygon. Mo na si Mama Mary among gidayeg. Sa unsa nga pagdayeg? Katong gidayeg sa anghel. Kung nasayop ming mga Katoliko, nasayop day si Mama Mary, ay nasayop day ang anghel. Sa manigingon sa anghel, Lucas 1:28. Ningon ang anghel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa tanang babay. Gidayeg sa anghel si Mama Mary. Maria, puno ka sa grasya, pagdayeg man na. Ang Ginoo naa nimo. Bulahan ka sa tanang babay, pagdayeg na. Dili na panaot. Kaya kung kaning anghel sa Badista pa ni, Protestante pa ni, wingon niyo. Maria, wa kay grasya, ang Ginoo wa nimo. Dili ka bulahan sa tanang babay. Mao unta ni gisulti sa anghel. Kung nanaot pa ning anghel, unsaon man ang anghel Katoliko man di ay. Katoliko, unsay gibuhat sa anghel, nagdayeg ang anghel. Unsay pagdayeg sa anghel, pasahon natong Lucas 1:28, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gidayeg sa anghel si Mama Mary. Tungod sa kabulahan sa kalag ni Mama Mary, tungod sa kaputli ni Mama Mary, gidayeg siya sa anghel. Gidayeg siya sa manulunda. Kinsa ng anghela? Anghel Gabriel. Ya kinsa mamong mga protestantiha mo nga di mo mudayeg ni Mama Mary? Labaw pa di mo sa anghel? Ngilngig pa di mo sa anghel? Ang anghel nagdayeg manggani ang anghel? Ang manulunda manggani mihimaya manggani ni Mama Mary? Kamo paghang mga protestante di mo dayeg ni Mama Mary? Usa pa di? Ngilngig pa mo sa anghel? Nagdayeg manggani ang anghel? Kamo paghang nga unsara mo? Mao nay takos ug nunaon. Unya mga igsuon, klaro, no? Nga atong mahal na Birhen Maria mga igsuon, takos Dios pagdayeg. Mao na kung doon na may mga gidayeg man gani natong artista, daygon man gani natong mga artista, mudayeg man gani tag tao. Kanang pagdayeg bisag asa man na nato idapat. Pero ang pagdayeg nato ni Mama Mary espesyal kay ni. Dili sama sa mga ubang tao nga imong amigo, sama sa artista, dili. Espesyal kay ni pagdayeg nato ni Mama Mary. Kay ang pagdayeg nato ni Mama Mary, ato siyang gidayeg tungod sa iyang pagkainahan sa Dios. Mo nay rason. Pero kining pagdayeg nato sa atong mga higala, mga amigo, dili man na sama ni Mama Mary. Kay dayeg man na nga inamigo. Kanang pagdayeg nato sa artista, atong gidayeg ang mga artista, mga idol nato mga artista. Pero espesyal jud kayo. Doon na joy espesyal kayo nga labaw Diyos tanang babae. Kay si Mama Mary, labaw man siya sa tanang babae. Ang ato pong pagdayeg niya, labaw po sa tanang mga babae. Dili pre sa ubang mga babae nga daygo na to. Pero ang pagdayeg na to ni Mama Mary, labaw sa tanang babae. Kaya nga naman, kay labaw man siya sa tanang babae. Unsa man ay, ang atong pagdayeg ni Mama Mary, labaw sa tanan. Labaw sa tanang babae. Dili sabton nga pagdayeg na to ni Mama Mary, labaw pa sa Ginoo, dili. Si Mama Mary, dili man Diyos. Ato lang gidayeg si Mama Mary tungod kay inahan siya sa atong Dios. Bisag magdayeg, dayeg kitag artista, balikon ko, dayeg kitag artista, magdayeg maginita sa atong mga amigo. May hagon nimo mo drawing brad, dayeg man gani ka. May hagon nimo mo kanta, dayeg man gani ka.
Pero kanang pagdaig, bubo ka kaya napagdaig. Lahi jud sa pagdaig nato sa atong mahal na Birhen Maria kay tungod kay atong gidaig sa mamiri kay ang rason ra gyud tungod kay inahan siya sa atong manluluwas. Si mahal na Birhen Maria dili lalim ang iyang gida tag-iya sa kalibutan. Atong manluluwas ang gida ni Mama Mary. Unya, ato lang siyang baliwalaon. Ato lang siyang isipon nga ordinaryong babae, di na mahimo. Kay bisag si Mama Mary, tao ras Mama Mary, dili man jud na Dios Mama Mary, no? Kay wa man jud pagtulun-an sa simbahang Katoliko nga si Mama Mary Dios, pero takos ug hatagan nato siya espesyal kayo nga pagdaig tungod sa rason nga inahan siya sa atong manluluwas. Anara? No? Unya sa di pa ta magpadayon mga igsoon, no? Kay ato sa ning basahon mga higala. No? Si Bradinis mo na hinungdan nga nos Brad Makong Mangyaw mibalik sa Katoliko, no? Tungod ni Mama Mary. Kay kay wala man sila pagdaig ni Maria. Victory Chapel wa may pagdaig ni Mama Mary. Ang ilang ra kanuneng daygon, ang ilang kanuneng simbahon si Kristo ra ang anak. Pero ila yung taong gibilin ng inahan, kaluoy. No, di yun na pwede. Asa ganing anak, tuag yun ang inahan, timan ina. Muna mga higala, kay si Mama Mary mga higala, wag yun na, bisag si Kristo mga igsuon, giubanan yun na niya si Mama Mary. Si Kristo giubanan yun Mama Mary. Sa kasal sa kanan, naaga po si Maria. Di ba? Sa pagkagyo nila nga to sa Ehipto, kay pamatyo ni Herodes ang mga bata, uban gapon si Mama Mary, kuyog ni Kristo. Sa katapusang kinabuhi ni Kristo, diyang si Kristo tuan na sa krus, katapusang kinabuhi, giubanan gapon ni Mama Mary. Giubanan. Unya katong pagkawa ni Kristo, wa man to si Maria. O pero gipangita gapon siya ni Mama Mary mga igsoon, no? Pero sa tulo ka hitabo ni Kristo mga higala, wa jud biyae naag jud si Mama Mary mga igsoon sa tulo ka hitabo sa kinabuhi ni Kristo. Una dito sa kasal sa Kana. Ikaduha katong pagkagyo nila sa Ehipto, uban-uban si Mama Mary ug ni Hesus. Ikatulo katapusan sa kinabuhi ni Kristo, naag yapon si Mama Mary sa tiila ni Kristo. Wala mo biya. Muna kung inyong iwali si Kristo, kamong mga protestante, iwali ganinyo si Kristo dadta intaw ng iyang inahan. Kay dili na mahimo nga inyong ibili na iyang inahan. Katoliko ra gyud na katumanana. Kay ang Katoliko mga higala, kung iwali kaming mga Katoliko, ang Santa Iglesia Katolika, iwali na mo si Kristo, amo pud iwali si Mama Mary. Unay gingon Agisum per Mariam. No? Agisum per Mariam. Mao na mga higala nga pinaagi ni Mama Mary, makatultul kita ni Kristo. Tultulan man ta ni Kristo, tultulan man ta ni Mama Mary. Ngadto sa iyang anak. No? Muna praise the Lord kayo nga si Brad Makong Mangyaw ni balik jud sa pagkakatoliko. Kay dito sa Victory Chapel wa man taon jud. Wa man nila hatagi nagibuk-aton si Mama Mary. Unya dinis Abartis, no? Nakuno siya pangutana. Nakuno siya pangutana sa Brad Dinis Abartis. Pangutana diha sa imong good PM sa imo asa mabasa nga si Kristo ni angkon nga siya Dios gikan ni Minghoy sa Cordoba. Aw sa to pa di ay pangutana din ni Minghoy sa Cordoba nya gidani ni Dinis. Asa kuno mabasa nga si Kristo mi angkon nga siya Dios. Do na oy. Pinadayag, no? Naa sa pinadayag mga igsoon. Namingon si Kristo, ako ang Alpha ug ang Omega. Natapos na. Sige ngon dito. Ang kadtong nagmadaugon, ako siyang hatagan sa tubig nga way pagkahubas. Ug ako mahimong iyang Dios. Ug siya mahimong akong anak. Ako mao ang Alpha ug Omega. Mabasa na sa pinadayag. Nga kadtong miingon natapos na, wa may laing miingon natapos na. Si Kristo ra magyoy militok anak mga igsoon diri sa Biblia kanang miingon natapos na. Unya unsay giingon? Ako mahimong iyang Dios. Kanawara. Naadyo dis baba ni Kristo nga siya mahimong iyang Dios kadtong nagmadaugon.
Atong basahan ha. Pinadayag 21:6. Doon na ba'y mabasa nga miangkon si Kristo nga siya Dios? Doon na. Pinadayag 21:6. Niingon din og miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan, ang giuhaw hatagan og tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako, ako mahimong Dios ug siya mahimong akong anak. Gyud. Sa ato pa miingon si Kristo mga higala, natapos na. Kinsa may niingon anang natapos na bi? Diri sa Biblia, wala may laing miingong natapos na. Si Kristo raman. Kung basahon nimo ang Juan 19:29-30 dito sa cross, hinumdumin ninyo. Dito sa cross, gilitok ng Kristo. Natapos na. Unya gipahibaw tas Biblia, gihatagag ilhanan sa Pinadayag 21:6 nga to sa 8, gihibutangag jug ilhanan na kini si Kristo jud kay siya may militok anang natapos na. Nya unsay may giingon dinhi? Ang nagmadaogon mahimo siyang ako anak. Ug ako, niingon jud si Kristo ha, nga katong militok nga natapos na, ako mahimong iyang Dios. Sa ato pa dunag jud ay mabasa, no? Brad Minghoy sa Cordoba, natubag nato yung pangutana, naabay mabasa nga miangkon si Kristo Dios, duna. Asa mabasa? Natural sa Biblia, no? Pinadayag 21:6 nga to sa 8. Klaro kay na mga higala. Unya arita basahon nato ni kuan ni Matang Lawi, no? Si kuan man ni si Wilson Ochia man ni. Matod pa niya bisag kinsa pwedeng daygon, matod pa niya. Bisag kinsa pwedeng daygon. Bisag kinsa pwedeng daygon, matod pa ni ato sa ning paklod. Bisag kinsa pwedeng daygon, pro ang simbahon na gani nimo ang rebulto giila ninyong Marian na dako kayo ng sayop. Bisag sa ato pa day matupang Matang Lawin, no, Girstia nga bisag kinsa kuno pwedeng daygon. Pwede man day bisag kinsa day. Sa ato pa di jud ka sopakod, no, nga kaming mga Katoliko nga nagdayeg ni Maria. Kay bisag kinsa makaindaygon sa ato pa di jud ka sopak nga gidayeg namo si Mama Mary. Pero ang pagdayeg namo ni Mama Mary dili sama sa bisag kinsang tao, no? Ang pagdayeg namo ni Mama Mary dili sama sa mga tao sa pagdayeg namo, kundi ang pagdayeg namo ni Mama Mary usa ka espesyal kay tungod kay siya ra man tayo babae nga nanganak og manuluwas. Siya ra may babae nga inahan sa manunubos. Busa gihatagan namo siya og espesyal nga pagdayeg tungod kay inahan siya sa manuluwas. Mao na Brad Matang Lawin, bisag kinsa pwedeng daygon, husto na. Pero kanang pagdayeg sa ubang mga tao dili sama ana ang among pagdayeg ni Mama Mary. Ang pagdayeg namo ni Mama Mary dili sama sa gisgutan nga bisan kinsang tao, ordinaryo nga tao, dili nilain jud ang among pagdayeg ni Mama Mary. Kay inahan man siya sa manunubos. Pero kung simbahon na nimo ang rebulto aw kanang giila ninyong Maria, dako ka ng sayop. Magdepende, no? Depende na kay wala man na ibawal ang rebulto kung simbahon nimo basta di na nimo isipong Dios. Sayop kung magsimba ka sa rebulto kung isipon nimong Dios. Kay madiyos-diyos naman na. Sayop naman na nya gibawal ba na sa Ginoo? Kanang Exodo 20, nag-ingon ang Ginoo nga dili kamo magasimba sa mga rebulto ni mag-alagad kanila kay ako ang Dios nga bubuan. Mga bubuhog jud ang Dios kung mosimba kag rebulto kung ipakasama nimo sa Dios. Kanang simbahon nimo ang rebulto nga sama jud sa Dios. Kanang gitawag nato og adoration. Kung miingon kag adoration, kanang pagsimba nga alang lamang sa Dios. Kung imo nang ihatag ngadto sa mga rebulto, mao ni gibawal. Kung mag-ila ka sa usa ka butang nga Dios, mao nay Dios, mao nay gibawal, mao nay sayop. Mao nay sayop. Atong eksampulan ha, diri sa Isaias 44:17. Eksampulan tani ha, Isaias 44:17. Unsa may gaingon sa Isaias 44:17? Atong basahon. Nag-ingon din 17. Atong sugdon sa 16.
isugnod niya sa kalayo ang tunga niini, ug magsugba siya diha sa baga niini, ug kan-o niya ang iyang sinugba, ug mabusog siya, magpainit usab siya og mingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niya usa ka Dios iyang Dios, ug muluhod siya ug musimba niini, magampo siya niini ug moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Mao ni gibawal kung inanion nimo pag ila ang mga butang. Example ra niya, bisag di ni ribulto pero example ni nga dunay tao nga nagsugbag isda, unya ang katunga wala kan pero pag kaon niya sa isda mga igsoon, ang katunga na may sobra, nabusog man siya, busog man niya tiyan. Moto iyang gibilin man katunga sa isda, pero giunsa nitabo ang isda nga mo'y nakabusog niya, iya namang unsa man? Iya namang ila nga Dios. Iya namang gisimba na niya ang isda tungod kay mao kunoy nakabusog niya. Unsa nitabo? Iya nang giampuan ang isda. Iya nang giampuan. Ikaduha, iya nang gisimba. Og miingon na siya. Unsa iyang gingon? Ikaw mao akong Dios. Ikaw mo'y nagluwas kanako. Tanawa ra? Mao ni say sayop. Kung ingon anion nimo pag ila ang mga ribulto. Pero samantala, kaming mga Katoliko, wa kami mo ila sa mga ribulto nga, ikaw ribulto, ikaw mo'y galuwas nako. Wa man miingon ang Katoliko ana. Wa may Katoliko miingon nga ikaw ribulto, ikaw akong Dios. Wala man may Katoliko miingon ana. Laktod pagkasulti, wala jud masayop ang Katoliko kung mosimba mig ribulto basta dili lang nimo ilhon nga Dios. Ang sayop kung magbuhat kag ribulto, unya imo ng sangpiton nga iribulto, ikaw mo nakaluwas nako, kana mo'y sayop. Wa may laing makaluwas kundili ang Dios lang. Pero kanang mga ribulto, simbolo lang na sila sa mga balaang tao nga tuan na sa langit. Naman yung mga libro sa simbahang Katoliko, kanang mga Catechism of Catholic Church. Sa Catechism of Catholic Church, Fundamental sa Catholic Dogma. Naman yung may mga daghang libro, mga katisismo sa simbahan, doon na ba kayo mabasa nga ang simbahang Katoliko nagtudlo nga ilhon ang mga ribulto og Dios? Wala. Laktod pagkasulti, dili sayop kumusimba mig ribulto basta ayaw lang jud ilhan nga Dios. Ang gibawal sa Ginoo kung magsimba kag ribulto kung ipakasama nimo ngadto sa Dios. Ipakasama nimo og Dios. Mo na ang Ginoo mas silos mga bubho. Mo na giingon sa Exodo 20. Nga dili ka pabuhaton og ribulto kung magbuhat ka nga, kung imo nang ilhon og Dios. Kung magbuhat kag ribulto nga ilhon nimo og Dios, agibawalan kas Ginoo na, mo na niingon ang Ginoo ayaw pagbuhat og linilok nga larawan. Kay nga naman, kay kung magbuhat lang kag linilok nga larawan nga ilhon nimo og Dios, ay lang. Pero kami mga Katoliko, nagbuhat man mig ribulto, pero wa man na mo ilhan nga Dios, wa na ibawal. Mo na kung among mga Protestante, mga Sabadista, gibawalan mo buhat sa Ginoo og ribulto. Gibawalan mo sa Ginoo pagbuhat og ribulto kay nga naman kay kung makahinayat mo buhat og ribulto inyo mang ilhong Dios. Ilhon naman ani inyong Dios. Inyo magani magi hukman nga kaming mga Katoliko kuno nagsimba kuno mig Dios. Amo na kuno giampuan ang ribulto. Samtang magatubang mi sa ribulto inyo na magani magi hukman pero wa mo kabaw sa kasing-kasing sa Katoliko. Wa jud mi magila sa ribulto nga Dios. Mo na tinuod bang Ginoo nagbawal og ribulto? Tinuod ang Ginoo nagbawal og ribulto. Kadtong mga ribulto sa Dios. Mo nagibawalan sa Ginoo pagbuhat og ribulto kung imo nang ilhon, kung muilas ka sa ribulto nga Dios. Amo, brad, mga Sabadista, ay na lang jud mo patugat-tugag buhat og ribulto. No, ay na lang jud misundugang Katoliko. Kay kung mahinayag niya mo buhat og ribulto, inyo mang ilhong Dios. Ana mo masayo. Pero kaming mga Katoliko, antigo man kayo, abtik man. Nagbuhat mig mga ribultos, mga balaan, pero wala man na mo isipan nga Dios. Laktod pagkasulti, wala ibawala sa Ginoo. Dili sayop ang gibuhat sa Katoliko. Kaya nga naman, kay kung nasayop ang Katoliko sa pagbuhat og ribulto, ang unang nasayop ang Dios. Nga naman. Kay ang Dios raman sad mo'y nagsugo. Unsa may giingon sa Dios? Moises, paghimo og duha ka linilok nga larawan sa kirubin. Mingon gikag kirubin anghel. Sa to pa, kung nasayop ning Katoliko nga naghimo mig ribulto, ang unang nasayop ang Dios. Ang pangutana, masayop ba ang Dios o dili? Kinsa gutawon kang tawhana pastora nga mingon kag ang Dios nasayop, ang Ginoo nasipyat.
kinsa gutaw noy moingon mo ang Dios nasayop. Busa kung nasayop ning mga Katoliko nga nagbuhat mig mga rebulto, ang una ding nasayop ang Dios. Kay nga naman brad, kay ang Dios day mismo maoy nagpahimo og duha ka linilok nga larawan sa anghel. Nya unsa pa? Ang Ginoo nagpahimo og larawan sa bitin. Números 21:7-8. Sa gingon sa Números 21:8. Moises, paghimo og larawan sa bitin nga bronze. O tanawa ra. Ang Ginoo day mismo nagpahimo og larawan sa bitin nga bronze. Nya unsay gingon sa Ginoo? Kung kinsa tong napaakan og bitin, unya mutan-aw atong larawan sa bitin, mamaayo. Among tao. Pero dili ang larawan mo'y nakaayo kanila, kundi ako ang Dios. Ato pa di mga igsoon, ingon ani mga higala. Ang pag-ila sa Katoliko bahin sa mga rebulto. No? Ang Ginoo nagpahimo man ginig larawan sa bitin. Unsa pa kaming mga Katoliko kung maghimo mig rebulto sa mahal na Birhen Maria nga inahan sa atong Ginoo? Wala man gani ibawal ang larawan sa bitin. Unsa pa kung magbuhat mig larawan sa mga balaan? Nga mga sama larawan ni Mama Mary nga inahan sa atong manunubos. Wa man gani ibawal. Wa man ibawal ang bitin. Larawan sa bitin. Ang larawan ng mahal na Birhen Maria mo gibawal nga inahan sa Ginoo. Mo ni hunaw-hunaw na to ba? Mo na mga igsoon, wala gyud na ibawal ug di gyud sayop ang gibuhat sa Katoliko nga nagsimba mig rebulto. Kay nga naman, kay wala man mi magsimba isip Dios. Wala man sa mi magampo sa larawan isip Dios, kundili amo lang nang gisimba namong rebulto isip pagtahod. O kana nga pagtahod dili tahod isip Dios, kundili among gitahod isip larawan na sa balaan. Tungod kay kanang larawan niya ang tag-iya natuan sa langit. Like for example, larawan ni Teofilo Kamumot. Amo man ang girespeto ang larawan ni Teofilo Kamumot. Kay tungod kay kanang larawan nagrepresentar man sa tinuod. Ang tag-iya natuan na sa langit, balaan si Monsignor Kamumot. Kay ang mga balaan tuman sa langit. Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 6 ngadto sa 9. Ang mga balaan tuama sa langit, nagampo sa Ginoo. Laktod pagkasulti mga igsoon, kanang mga larawan nga naa sa among simbahan, ang mga tag-iya anak mga higala tuay ning taon sa langit. Sama ng larawan ni Siyo San Roque. Ha? Ang mga tag-iya anak tuwa na sa langit, kay mga balaan man ang tao. Oh. Mo na mga igsoon. O niya usa pa. Ato ni kuan. Ato basahon ang problema. Ang problema diha kung daygon imong kagalingon kay di may daygon sa Dios. Wala man nay problema lagi kung daygon Dios Maria ang ina ni Kristo pro kanang larawan ilon ninyo. Oh. Wa ko noy problema matud pa ni Matanglawi no Wilson Ochia nga wa ko noy problema kung daygon nato si Mama Mary. Okay, way problema. Sa ato pa ikaw dai Brad Wilson Ochia hapit na jud ka makatoliko no kay wa man day problema day mo daig ni Mama Mary. Pero ang imo ra di ang allergic ro kay ka sa larawan ni Mama Mary. Okay ra kuno magdaig ta ni Mama Mary, pero ayaw lang kuno daiga ang iyang rebulto. Ayaw lang kuno simbaha ang iyang larawan. Ha? Wala gina ibawal bisan mo simba pa mis larawan ni Mama Mary, wala gina ibawal, dili lagi na sayop. Basta ayaw lang jud isipa nga Dios. Sa magudo, example guto sa Isaias 44:17. Nga dunay tawo nga nagsumbag isda. Unya iyang gikaon ang katunga sa unod sa isda, unya nabusog man siya. Tungod sa isda nabusog ang iyang tiyan. Nagpasalamat siya sa isda. Kung sa hinungdan ang isda iya nang giisip nga Dios. Iya nang gisimba ang isda. Kaya mo kunoy nakabusog niya. Og kung sa hinungdan nag-ingon na siya sa isda, ikaw akong Dios nga nagluwas kanako. Isaias 44:17 na. Motoy sayop, motoy Dios kung magbuhat ka ko sa kabutan. Sa mag-isda, sa maglarawan, mga rebulto. Kung imo nang isipon na nga Diyos, munya, musimba na ka na, kaya giisip na nimong Diyos, mo na isayop. Nya, anha na ka nagsampit-sampit anang rebulto, kahoy, bato, imo na nang gisampit, bisag di na mo lihok, imong gisampit, tungod, kamo kuno na katabang ni mo na isayop. Pero kung musimba ka sa rebulto, basta dili lang nimo isipong Diyos, wag yun ay problema. Wag yun ay problema. Kung magampo ka magatubang kag rebulto, wa jud nay problema. Basta ayaw lang jud ampo iyang rebulto, mga higala. Kanang pagsimba namo sa rebulto, respeto na ang tawag ana. Kanang pagsimba namo sa rebulto,
tawag na respeto. Pag respeto na mo sa rebultos balaan. Ni respeto magani ka sa larawan ni Dr. Sorizal nga bayani sa atong nasod. Unsa pa kaning rebulto nga mga rebultos mga balaan nga bayani sa pagtuo. Nga namatay sila tungod sa pagsaksi sa ebanghelyo ni Kristo. Namatay sila tungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo. Muna gibuhatan na mo sila rebulto. Kanang pagsimba na mo sa rebulto, pasaputan na respeto. Muna gitawag na siya og veneration of image. Nana sa Katekismo Catholic Church, veneration of image. Pagrespeto sa mga rebultos balaan. O kana nga pagrespeto, gitawag na namong pagsimba. Yan, nabas Biblia na. Kaalam, Kapitulo 6, versikulo 10. Ningon ang Dios, tahura ninyo ang mga balaang butang. Respetuhin ninyo ang mga sagradong butang. Kaysa pagrespeto ninyo sa balaang butang, maluwas ka mo. Og tahuron usab mo, og mahimo usab ka mong balaan. Na sa Biblia, kaalam sa SGs. Nga niingon ang Ginoo nga, tahura, og respetuhi ang akong mga balaang butang. Sa man ang mga balaang butang, sama aning simbahan. Kay kani simbahan, balaan man eh. Kay anha man ta manimba, naaman diha ang presensya sa Ginoo. Sakramento, kay kanang Santissimo Sakramento, Blessed Sacrament. Kanang mga altar sa atong simbahan. Mga butang sa simbahan, kanang mga kalis. Unsa pa diha? Mga kalis, insinso, dapat respetuhan. Mga rebultos, mga bala, respetuhin. Kay ang giingon sa kaalam sa SGs, gitudloan ta ang kaalam nagtudlo kanato nga respetuhi ang mga balaang mga butang. Kaysa pagrespeto ninyo sa mga balaang butang, kaysa ingon niini, respetuhon usab mo og mabalaan usab mo. Sa ato pa gisugo dito sa Ginoo nga parespetuhan ang mga balaan butang. Unya, kanang mga sagradong larawan. Moingon may sagradong nga larawan. Mga balaan man mga larawan man sa balaan. Sagradong nga larawan ay tungod kay larawan man sa mga balaan. May larawan na sa yawa. Nga di ka mo ilaan ang sagrado na. Larawan sa balaan. Muna ang pagrespeto na mo sa larawan sa balaan, gitawag na mo nang pagsimba na mo. Nya, ang unod ana mga igsuon sa pagrespeto na mo sa larawan sa balaan, naa jud sa Biblia. Kaalam sa Jesus. Okay? Unya, unsa pa? Unsa may pagsimba brad, duha man ka na ka klase pagsimba. Mo na mga igsuon. Pamatud-an kuna brad dinis nga RCC naghimaya og Dios. Okay mga igsuon. Nakadebate naman ta ana brad Wilson no, bahin aning rebulto. Muna mga higala. Unya ato ning basahon ni mga comments di pa ta matapos no. Ang oras na to alas 2:41 na sa kapunon mga higala ha. Ato sa ning basahon. Ato sa ning basa mga komento. Gingon din Daigon, gingon din pagbasa sa tunog mga comment. Ato man gipangbasa ang mga komento. Mao pa ning ato ning gipanubag. Mao ganing natay tubag kay ato ning gipangbasa Brad Wilson. Pamatud-an ko na Brad ang RCC nagsimba og larawan. Uy. Simba lagi pero dili lagi simba ingon nga Dios. Wa man lagi tay supak lagi ana mga igala. Wa tay supak ana. Bisan kinsa pwede daygon. Naay pangutana diri brother J, good PM diha sa imo. Asa mabasa nga si Kristo oy manaman ni nato. Gibalik-balik naman ni. Unsa nga pagsimba brad, duha man na ka klase nga pagsimba. Sakto ka brad Dinis, duha ka klase ng pagsimba no, gitawag og adoration sa Latin og latria. Kanang adoration para ra gyud na sa Ginoo. No, para ra gyud na sa Dios. Way labot sa mamamiri ana, way labot ang mga santos. Pero kaning veneration mao ni para nis mga balaan. Para sa mga santos, para sa mga rebulto. Pero doon ay special pa ana mga higala no, nga labaw-labaw pa ana nga pagtahod, nga pagsimba sa mga balaan. Wa man adoration para lang sa Ginoo nya
kaning veneration para sa mga santos, no? Mga larawas mga santos. Atong gisimba po na mga relics. Tawag na mga veneration, no? Pag venerate na to sa mga relikyas. Pero doon na pa'y labaw-labaw anang veneration, no? Doon ay pagsimba nga labaw-labaw anak mga igsoon. Kaning pagsimba sa mga santos, doon na pa'y labaw-labaw anak. Ang tawag na hyperdulia. Kung saan ang hyperdulia? Mao nang pagsimba nato ngadto ni Mama Mary. Gitawag na nato hyperdulia, no? Nga namingon tag hyper kay from the word hyper, no? Taas-taas. Di na hyper stiyan ha. Hyper gani taas-taas nga pagpasidungog, taas-taas nga pagpasidungog kaysa mga ubang mga santos. Kay lagi balikon ta kay tungod kay si Maria inahan man sa manluwas. Muna taas-taas pud na ang iyang taas-taas ang atong pagpasidungog kaniya kaysa ubang mga santos kay tungod siya may inahan sa manluwas. Unsa mang nasuwat diha sa Exodo 23:5, ayaw simbaha ang larawan o isipong Dios ang larawan. Mao'y bawal sa simbahon. May pagkakaluha tagdagway bro, dili ta kaluha og interpretasyon. Unsay nasuwat diha sa Exodo, ayaw simbaha ang larawan o isipong Dios ang larawan. Ang mabasa sa Exodo, Brad Wilson, nga dili nimo simbahon ang larawan kay tungod lagi kung imo laging ilhong nga Dios. Kung mao nang istayla, kung imo na lang ilhon ang larawan og Dios, ayaw simbaha ang larawan. Mao na gibot-sabot sa Ginoo. Kung magbuhat lang kag ribulto nya imong ilhon nga Dios, ayaw simbaha ang larawan. Mao nang Ginoo nagbawal nga dili ka mo simbag larawan kung imong ilhon nga Dios. Kung magbuhat kag ribulto, kung imo lang sa nailhon nga Dios, ayaw na lang pagbuhat. No? Kung magbuhat kag ribulto nga imong simbahon isip Dios, ayaw na lang jud pagbuhat. Mao na nag-ingon, ayaw pagbuhat og ribulto. Dili ka magbuhat og larawan. Kung magbuhat ka, kung imo sang simbahon, kung magsimba ra sa kung imong simbahon isip Dios, ayaw na lang pagbuhat. Muna Brad Wilson, ayaw na lang jud pagbuhat og ribulto, no? Ayaw na lang jud pag-alik-alik og buhat og ribulto kay imo mang simbahon isip Dios. Pero kami mga Katoliko, okay ra may magbuhat mig ribulto. Kaya nga naman, di mami masipyat sa pagsimba na. Di mami masipyat sa pag-ila. Kay gihataga maganina mo nag-ilhanan, no? San Roque, San Antonio, San Agustin, gibutangan jud na namog mga apelyido, no? San Agustin, San Antonio. Kay wa jud na namog ilhan Dios. Kay kung nag-ila pa mi anang Dios nganlan na namog Dios Roque, Dios Tonyo, Dios Agustin. Ana unta na, wa man. Mao na kung sa gingon ayaw simbahang larawan, oh. Gibawalan ka, Brad Wilson, ayaw jug simbahang larawan. Kung imo na sag isipon ang larawan og Dios, no? Kung mag-isip ka sa larawan nga Dios, kung mao rin na, ayaw na lang jud pagbuhat og larawan, no? Kung imo na sag isipon nga Dios. Pamatud. Mao na mga higala, no? Tungod kay gisugo lagi si Moises paghimo og larawan pero wala man simbaha. Ang isyu RCC naghimo og larawan niya gisimba. Gipabuhat kuno si Moises og larawan pero wa kuno simbaha. Gusto man sana imuha. Pero ang punto diha, wa jud ibawal ang larawan, no? Wa man sa kumiingon nga gipasimba si Moises og larawan sa bitin. Wa mo kumiingon nga si Moises gisugo aron pasimbahon sa larawas bitin. Wala man kumiingon ana nga Moises, wa man kumugamit anang tekstuha isip pagpamatuod nga ang larawan si bitin gisimba. Ni ana lang ko nga dili jud tanan larawan gidili kay ngano man ang Ginoo nagpahimo man ni Moises og larawan. Busa mabasa, wala ko mogamit anang tekstuha Brad Wilson ha kanang Números 21:7-8 wa ko mogamit ana aron pagpamatuod nga ang larawas bitin simbahon. Nigamit lang ko anang Números 21:7-8 aron pagpamatuod nga dili tanan larawan gidili. Kay ngano man kay ang Ginoo nagpahimo maglarawan sa bitin. Tato pa masabot nimo dili tanan larawan gidili. Kaya nga naman, kaya nagpahimo man ang Ginoo og larawan. Naaman sa nobina ni San Antonio de Padua, pahina 12, si Antonio, Diyos nga bata. Oy, Brad Antonio. Brad Wilson, matanglawin, no? Kanang pahina 12, imo man ang gisumpay. Ayaw gisumpay basa. Ako nang gibasa ang pahina 12. Si San Antonio de Padua, wala ilha nga Diyos nga bata. Si San Antonio de Padua, nagunit siya og bata. O kanang bata diha nga iyang gigunitan, ripirido, ginganan nag Diyos nga bata.
Ayaw lipat-lipata, Brad Matanglawin, kay naa ko anang nobina ni San Antonio de Padua. Wala ing na dito nga si Antonio de Padua giila nga Dios nga bata. Wala ilha nga Dios si Antonio. Ang giingon diha nga si San Antonio de Padua nga nagbitbit og bata, ay nagbitbit og Dios nga bata. Kay kung makakita ka ng larawan ni San Antonio de Padua, doon na bata nga gibitbit o kanang bata nga gibitbit mao na si Kristo. O giingon diha sa nobina, San Antonio de Padua nga nagbitbit, nagunit sa Dios nga bata. Kay natural Dios jud tong bata, kay Kristo man tong bata iyang gibitbit. Pero lahi man na imo, Brad Wilson, imo man hinuuning gisinay, imo man ning ayog lipat-lipata, Brad Wilson. Wala man moingon diha nga si Antonio Dios nga bata, kundi kadtong gigunita ni San Antonio de Padua nga bata, mao toy giila nga Dios nga bata. Kay si Kristo man tong bata, no? Muna mga higala, no? Okay. Na mao naman yun wala naman jud tay kung respeto nga veneration, babadinas, nganong ang gisaysay veneration, ang adoration man lagi sa page 5. Kana laging adoration, Brad, para lagi na sa Dios, pero ang veneration para na sa mga santos. Okay mga igsoon, unya dito na lang takuto mga higala niya. Salamat sa inyong pagpaminaw meaning atong katinawan sa pagtuong Katoliko, no? Niya salamat sa nagpagamit sa atong higala, no? Si Brazil ron kauban sa pagtuo. Unya daghan na lang salamat mga igsoon na wala ko noy mabasa nga nagunit og Dios nga bata, Brad. Basaha kanang imong gibasa page 12 man na, basa ang ang page 13 ana, no? Kay dili naman page 12 ang nobina ni San Antonio de Padua na may 1 2 3 sa litrato pa lang gani daan ana, Brad Wilson, sa litrato pa lang gani, sa picture pa lang gani daan diha sa nobina nagunit nagbata si San Antonio de Padua. Muna daghang salamat niyo mga igsoon. Unya puhon, no, naagay po tayo kuan pohon, no, programa sa atong katinaw sa pagtuo, no. Nya mauban na ni ato ning ipang-post niya ang atong mga artikulo. Nya ini atong mga suking tigpaminaw, no, sa atong mga kauban nato dinhi mga Katoliko. Pamati niya mo sa atong programa no, ni Bradso Fernandez, no, sa karong gabi sa DYRF Radio Puwersa, no. Kita may mag-host sa iyang talmanon. Yan. Salamat, daghang salamat. Unya labi na gayud sa atong diri sa atong si Bradso Fernandez, no. Diri sa atong ni Bradso Fernandez og sa tanan atong mga suking tigpaminaw, no. Daghang salamat. Og inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Barinas, manamilit kaninyo sa pagingon. Ang Ginoo manalangin kanatong tanan.